akong Diyos. Ug sa pagkadungog ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, ang bata miulpo sulod sa iyang tiyan, ug si Elizabeth napuno sa Espiritu Santo. Ug sa makusog nga tingog, siya misinggit nga nag-ingon, "Dalaygon ikaw diha sa mga kababayenhan, ug dalaygon ang bunga sa imong tiyan." Ngano ba gayod nga gitugot man kini kanako, na ako pagaduawon sa inahan sa akong Ginoo. Lucas kapitulo 1 bersikulo 41 hangtod 43. Base sa pulong, dili matugkad ang makahibulong nga pagkaila ni Elizabeth nga si Jesus ang Ginoo, bisan ania pa kini sa tiyan sa iyang mama nga si Maria. Kini lihok sa Espiritu Santo. Tungod sa Espiritu Santo, gitawag ni Elizabeth nga Dios si Jesus nga naa sa tiyan ni Maria. Taas ang pagsabot sa usa ka tawo kung siya gigiyahan sa Espiritu Santo. Importante nga giyahan ta sa Espiritu Santo. Niini atong lakang padung sa atong paglambo pang espirituhanon. Kay tungod niini, kita mas mahimong ligon sa atong relasyon kay Kristo Jesus. Karong naghinapit na ang Kapaskuhan, upadung nasab kita sa bag-ong tuig 2021. Atong mas paligunon ug mas palambuon ang atong relasyon sa atong Diyos na si Kristo Jesus. Itugot lang nato ang paglihok o giya sa Espiritu Santo para kita mulampos sa kinabuhi. Sama sa mga Espiritu Santo, sab ang mulambo sa atong pagsaling diha kay Kristo Jesus. Magbabungahon nga Pasko para sa atong tanan. Magampo kita. Ginoong Hesukristo, pun ako sa balaang Espiritu Santo. Pangayoon ko Ginoo, nga mas muhugot pa ang akong pagkaila kanhi. Tabangi ko nga mas mulambo pa ako diha sa imong pulong, ug mas malig-on pa ang akong pagsalig diha kanhi, para mas madungog ko ang imong tingog. Pangayoon ko usab ang paggiya sa Espiritu Santo para masunod ko ang mga pulong, para mahimo ko na malampuson sa akong pag-uban o pagsunod kanimo. Ihalad ko kanimo ang akong kasing-kasing. Gamit ako Ginoo para mapataas niya ako ang imong ngalan. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.